Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. Doon na gini misteryo nga nagpaluyo kung anong gihatag ning lolo ni mo kinipayaga. Huh? Kwarta! Klaro kayo nga daghan og kwarta nga gipangsuksok si Papa dinhi. O gamo ning pangitaon. Bahala na og magkuba ning payaga. Tiya! Gaw! Buhiin ang martilyo. Aray! Aray! Johnny, usa ba? Buhiin ang kamot ni Poldo. Di ako buhian, kundi niya buhian ang martilyo. Aray! Kasakit! Diyan Buhi na. Ayaw ko palaguta. Mao na ginihi kayo na nga magkaunod at pinatiyan na nga magpalinti. Aray! Aray! Abi naman, ayaw pag-apil-apil, Mikmik. Huwag kay labot na mo. Ako lang giluwas si Poldo, manang. Kay mauna yun niya siya ining martilyo nga iyang gigunitan. Unsa? Oh, buhiin ako. Diyan Ag! Buhian na. Panuhay kang igawa ka. Takin ako ka mo. Ibong kilupang. Pasayloan lang gid ko gaw. Ha? Sorry. Unsaon nga ang ako namang payag ang imong gubon god? Hoy, Johnny. Pamahawa mo din hispayag. Kamo ang pamahawa, Tia Alicia. Samtang makapugong pa ko sa akong ipon. Kauguod na sab ko. Johnny, Tiya? Johnny, Agaw? pariente ta. Dili mahimo nga imong bingunayon. Ay, buhi ko! Buhi, Jani. Buhiin na si Tia Alicia, Jani. Wap. Tihala kasi imong giyakan. Kay kung duol ka diri na mo, lupad gid ka. Poldo, tabangin ko. Tabangin ko, aray. Buhiin lagi si Tia lagi, Jani. Atang! Ala! Tuan na. Ha? Kadluki na lang good na ninyo si Abay Johnny nang. Champion ba yun na siya sa Sukmagis na Prince Karsada nang? Pauli na mo, Tia. Pauli na mo. Ayaw na ninyo pasipad ining payag nga giangko na nako. Animal ka, Johnny. Papaka ko, Bi. Papaka ko. Ha? Aron makatilaw ko og dugo sa akong parinti. Sige na, dali. Poldo! Tia! Alam niya, Tia. Tia! Dagan lagi. Karate lagi dagan. Parehas o tago na una ba? Bitaw. Pero, may na lang nga, naaptan ako sila din hinga. Nagsigig duktok sa ligi. Mga naong yung kwarta sila eh. Wa sila makontento silang nadawat. Unya, ila pag yung giangkon tanan nga alkansiyas imong lulo. Pasagdi na sila, abay. Matay mahimo. Ingon sila nga mausap ang naong sa tao nung ka ang batasan. Oh, kinahanglang usbon gid na nila abay. Kamo na lang gyud nahibilin ining kalibutan na god. Unya mag-unay pa mo. Nendo, nasubay mo na ba ang tanan kong pagpasabot? Nendo! Upa. Nasubay, oy. Ako ning timanaan pa. Mayo. Kinahanglan katunon mo na ang dakong tinubdan sa tong kwarta. Opa. Minilyon kene, Dendo. Minilyon. Opa. Minilyon. Busa, tun-igyod ang tanang pamaagi. Opa. Akong tunan. Isod yun sa utok. Ako isod sa utok. Gikan karon, mag-practice ka na sa tanang batang sa pagpanalipod sa kaugalingon. Mag-practice ko pa. Mayong odto dito. Din kagikan. Dito ko sa minteryo. Nag-interview ni Johnny Altroso. Gi-interview ni mo ang anak sa mga ubo. O, tito. Umbaw niya ako nakuha. Uy, ambi ka ng hulagway ni Pilo. Si Pilo yun kanin niya sa retrato.
ug niya siya sa Mosoleo sa mga Alkera. Alkira? Nakaila di ka ng maong masuleo, tito? Oo, nagkaila ko ana. Usana sa mga dato nining dapita sa unang panahon. Unsa? Uy! Mas laba pa sila kanato kay nato pa pa. Labaw pa ka nato, Dindo. Unsa? Pero, kita may labang kwartahan karon di ba? Oo, sa pagkakaroon. Pero sa una, kumingking lang kining atong kayutaan sa ilang kayutaan o mga negosyo. Mao ba? Unsa man sa ning gibuhat sa tigong? Anong gitudlo man niya ang nitso? Dili na maklaro ang nitso sa kakaraan. Mahimo ni nako ipaklaro, tito. Sige, ipaklaro ka na aron mailhan ko kung kinsang nitso ka nang gitudlo ni Pilo Ungo. Kutasa. Unya sakit pagid ang akong kamot nga gigunita ni Johnny. Masukol naman mo si Janet ya. Way buot tawhan na. Pero doon na pagkay kwartang ginagawan si Lolo sa payang sementeryo ya. Dako ka na og posibilidad, Poldo. Kung mauna, ato ginikuhaon siya. Ato lang unang panidan si Johnny. Kay basin mainteresab siya sama nato. Bito sab no? Ay unsa man. Uwa kahay sod ang kawayan nga imong gimartilyo ganina. Ambot lang ka siya. Ay diin man sa kaatong martilyo. Dito matos payagdaan. Abay, dili ka hustong imong iyaan sa iyang pagduda. Nga doon ay kwarta si lolo nimo nga niara sa mga haligi sa payag. Posible nga husto sila bay. Pero di man mahimo nga tuning bukon ang mga haligi uy. Matungpag yung payag. Oo nga, usab. Di sab tingali makahunahon ng imong apuhan, ana, uy. Kay, haligi na gud na. Unsa man ang naa sa suok? Ha? Asa? Kana bang nasuok? Uy. Kahon man ni sa pagpamanday ni Lulu sa una. Naa din niyang tanan niyang hiraminta sa pagpamanday. Uy, Uy, kumplito gud anang galamiton sa pamanday sa imong lolo gud. ito. Naitigib. Naisilsil. Martilyo nga gamay. O dakusad. Unsa man nagisuwat sa takob ni Lulu? Bahandi human sa kamatayon. Oh, Naitubag sa ubos. RIP sa likod. Unsa? RIP sa likod. Yawag yun mong apuhan ba dyan ni uy? Dakan man kay ni siya mga tigmo-tigmo agokoy. Unya na ta mag-asoy. Mga ginas Lulu abay. Usahay. Maglabad na lang kung uso yung mga gimmick. Mao ba? Pero, nagkabati naman ko ng linya, ha? RIP sa likod. RIP sa likod. Ah! Gusto? Si Lolo gyapon ang akong nadunggan nga misulti, ana? RIP sa likod. Unsa? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!